guys, excuse ay. Hello guys, ugas na plato ha. Itong anak ay nay. Sige apong, giubo mo siya guys. Palitan na ni tambal. Inigabot sa kumbana, palitan na kong tambal kay na may naghatag na mo palitambal. Tagamit lugaw. Basta, ang nihatag tambal si Malvin Alropo Salve. Ikaw na ba? Huwag iring. Oh, diha, maluwi. Kuatong baldi usab. Kapay sa layo. Kuha sa baldi usab ba? Binigyan kami ng lugaw. Pagka dada dito. Obo ay. Obo. Lab na. Sige lang nasan. Tubig. Sige siya inom tubig. Sige siya inom. Matukan pa siya makalisod. Okay. Murag tutunlan na gilok. Mga ka-reels, pasensya na kayo mo kay ang akong anak kuan gi obo unya gilantan. Mo ni akong anak guys na nag-apong siya naghugas ako ng plato, nag-ano siya sa akin. Dunsoy, dakuan na dunsoy oh. Dunsoy, akin sabi ka. Clint, dunsoy biyapong ka no. Dili kasi dunsoy. Ha? Bayot ito, dili oy. Di bata man. Tagagag lugaw, ate. Wala nila nahurot ang lugaw. Mga ka-reels na ay naghatag ng lugaw sa mga bata. Naraay. Among silingan. Okay, dada na taas ka oh. Lamila ba yung lugaw oh? Buta na dito sa kuwan na. Kay magdungan tagkuan. Kay kaon. Kay ako magluto po kong itlog. May nagbigay po sa akin ng pera para panggamot ng bibi ko. Si Malvin Alropo Salve. Binigyan ako ng panggamot sa bata. Mga ka-reels Oy, dili ha. Dili ha. May man ko itagan kay tabang mami. Gamit yes, kung mami ilalugaw. Hello mga ka-reels. Hello mga ka-reels. Hello dili. Hello mga ka-reels. Nagogas. Ayaw kilat dili. Kay wa siya ganahi kay nasa gibatis lawas. Gilantan na siya te. Lantan siya doon. Pagkatapos ng igabot sa akong bana, kuyog mi adto dito sa kuan. Kuyog ko. Kami duha po papa nga. Kuyog yun mo nga, palit raman mi kuan. Tambal. Hugas ko plato guys, kay kung sila'y suguon ako guys, mantikaon kayo ang plato. May noon, tagaan kag notebook. Pero ang notebook si Unra. Ibutang ra sa nila, ikuha na sa nila litang. Klaro na kayo. Klaro na dito. Ito po ang
Klaro. Ayaw pa niragat ba? Ang aking ay sigsaba ba kay nagkuan ko. Ay mo si pabadlong. Uy, kuya ninyo. Nagkuan ko, nag-live ko. Ay nag-video ko. Makita na nila. Amo badlungon mo. Makita na nila kung unsa mo kasipat. Ay mo si kuan. Ako na natiguwang na lang ko, didako lang ko samot. Ano sa kanong nga ako matay gabantay sa bata. Kanong mudako nung kong samot. Sauna kay takaan mo ko niya kay bandit. Papasko. Ha? Papasko ba? Tas kuan ay Lasyon. lasyon manaygon magdatag kuan. Sista. Ngaw na ba yung ikapasko? Ha? Ngaw na ikapasko. Tingnan ko. May pagbuto na. Oh, nay Palit na yung nagpailog ko kwarta ba? Si Ate Irene. Bundot ka na yun. Ato pailog. Lati Irene ba? Lati Irene. Sa una kay Lati Irene. sa una kay nagpailog siya kwarta, naigo jud ko sa piso sa akong o. Tagok to ulo. Nagpailog siya sa piso naigo ko. Ma. Katong pagkuan pa rin kay kuan naman to Ako na Bernard, unsa na kagraduha Bernard? Tumupor. Ampor kamoy no silon no kay. Nay God ay. Nag-aasa ko palito sa pinagsandan. Palitan ka next sandal. Bot-bot. Ilay doon. Isa. Okay. Kagad. Sibil mas God. Ako 8 na. 9. 7 naman ko. Manag birthday. Sige balik oy. Sibin. Sibin. Mga size pa man. Ako mo di pi kay nang Sunod o. ako pa may ulo na ko oy. Sunod raw. Nahilo guys. 7, 8, 9. Pi ato mo pi. Ay dalawa si Israel ko. Nag-apang yung tayo na po ng reels. Hapit naman. Nagigda. Ah, Bagito. grabe kay kakuha ng plato. Palitirin ko Ato ka. din yung hugasan jud kay. Kakalag-kalag. Lagaan ni nanguan ang ilagaan ni. Kalag-kalag ba? Ring. Kalag-kalag, hapit na kalkalag lang no. Nene, hapit na kalkalag no. Oh no. Kalag-kalag. Natay ba? Palitiring. Ha? Palitiring. Palitiring. Ay, kaya mong nakay. Gugo, jukay. Yung sa kibaw. Pista mas lasyon. Ay, ana. Ato may lasyon. Nakay, bayad ko sa kong sinking pod. Bayaran mo ang sinking. Oy, wadera. Libat ba libat? Mansik. Nakalang ng mupya. Muyong! Mansik. Nawa siya Rick. Kapong. Hindi ako ni guman ako ani. Paimon na kasi kuan kalabo. Pareha sa una ba? Way kalabo. Wala kalabo yan. Ato ay tilat yan. Ay daghan. Ulo. Ana kay kalabo pod. Nananong day ka ani kay tanom day. Ako, sige ko ginig kalabo. Ako sa una kay painom ko kalabo. Mana? Ako una. Sel. Sel. Awa. Be ako be. Ano be? Singking kalabo. Sige doon kalabo. Ingat ko ba dyan? Oy, ubo oy, nagpunta na yung tao ubo oy. Ubo, naghugas pas mama ubo. Papalitan ko ng tambal siya. Bantog dahil Palitan ko din siya na tambal umot mga din kares. Abot siya papa kay makuyog na tulasyon. Salamat ni Malvin Aropo ha sa Gcash. Sa patakuan. Salamat po ni Malvin Aropo. Kuang tuyuyo. Kuara ka tuyuyo mana?
Silingan naman na to. Ano dahil na ilabilay. Kuagi ng yuyo. Siya sa Malaysia. Gracias sa giyatag sino. Sino Ino. siya? Siya tumili kang bangis siya. Tumili kang bangis siya. Tangturot. Sino siya? Bangis siya. Tumili kang bangis. Tumili kang bangis siya. Tumili kang bangis siya. Tumili bangis siya. Biyan bi. I-stop. Mag-live tabi. Ano?